Good morning guys. Karon mo tumis kanang bukid no. Kauban ako ang papa. Banon ta mo dito. So amo ra buhaton dito manghinlo rami sa area bitaw nga amo atamnan. So dito na lang ta magkita. Bye-bye. So na namin dire sa bukid ang abot namin. Kini dire mo ni katong naay ko ano gitanom nga blanghoy. Mo to dire nya mo ni man hinluan pa daw nga pakita na ko. Mo ni dire katong agkuan mo kanang kuan blanghoy mo ni. Nahurot na ni sa padong dito sa ibabaw. Dito sa ibabaw. Dapat may saging dire, hapit naman kuan guwang. Kini dire kamatihan sa una. Mo ni ang hinluan dire. Kasugod naman hinlo sa papa dire. Mo ni ang area nga tamnan ano. Yan nagi hinluan dire gahapon. Padong dito. Niya magtabang-tabang sa kuan papa tara papa dito lang lampas yeah, sayo man yan kay para dili kay init pag tungas naman dire sa bukid ba niya kanang nagdala ra mi kuan pamahaw niya magtabang-tabang sa dire para to gamiton no. Ako buhaton na lang kining mga sagbot ako na ipadungan to ubos kusa ni pa dong dito. Sumuna mo agi karon na. Padong nga ubos. Na. Padong din hayo. Nakating pamahaw naman. Sumumahaw sa mi. Relax sa tagamay kay mamahaw sa ta. Let's go. Tro ako papa to.
lugluag na sa nang agi karon oh. Hinlo na. Dili ra kay siya lisod kanang hinluan kay tinamnan na mangutog kamuti daan. Mahusot ah. Okay. Mo nito sud ano. Sardinas sa gulan itlog. Okay. Ipapanay pansit kanto na pay ginamos oh. Sud ana ni sa bukid ba. Anta. Ito ginamos. Ginamos bagi sa gulan suka. So, manaming kaon na. Relax na yung gamay para tiwas na po dito trabaho. Di bago pa minahuman kaon. Kini dire mo ginhian. Katag herbisa na mo glansunis kana diha ubos oh. Mao ri gyapon dire. Kini ri gyapon nagtanom, mao ri gyapon nga area. Mo sa ni katam gikuan mo kahoy dito sa ubos, mao ri gyapon eh. Arim ko magtabang-tabang sa una magkupras ako kuan uyuan kini nga ita anin ko magtabang sa una balik sa mindere okay tiwaso na sa nila trabaho na sa ta, let's go. Time check no 9:50 na. So taas na mo agi dito. Yung pahuway sa may kay init mo kayo dito. Chill sa may. So guys, manguli na may. So niya na po na balikon dito. Uli namin ya. Magkita nang punta sunod kay di na ta ka video kay magdala mig kahoy karon. Sunod lang po.